Ayong dapit sa kalbiyon mga kaigsunan. Eh, Bukat ba? Okay, so sa di pa ako magsugod no, ipailasan ako ang kagalingon para sa mga kaigsunan na karon pa lang nakahimamat o wala pa nakakita na mo kaniadto. Gilbert Daniel na gikan sa Sami City. So usa ko ka-adapt dito kauban sa ministro. So bago pa lang po mi gatuon sa maong mga balaod, mga kaigsunan ko. So dalaygon nga nagkahimamatay ta karon dapit sa kagabion o dalaygon sa atong amahan ng mga gawang tanan. So mga kaigsunan ko, sa di pa ako mamulong sa mga pulong nga gikan sa atong amahan. Ako sa biyukbo ang akong kagalingon diya sa atong buhi nga amahan. Alaw sa tanang kadungganan ug tanang himaya. Dalaygon ang mga gawang tanan, Father John, Father Jason, Senior Histong Nazareno, atong amahan ng mga gahom sa tanan, o sa atong amahan sa nasod, Senior Dr. Rizal na yung dapit sa kabuntagon o kagabion, o ingon man na yung dapit sa kagabion pudusab, sa ato ang magtutudlo, Senior Master P, na yung dapit sa kagabion, o may dapit sa kagabion sa iyang katimbang, o ang ato ang hara o reyna sa ato ang nasod sa Pilipinas, Mama Hara Pilipina, may dapit sa kagabion, o ingon man may dapit sa kagabion sa atong magtutudlo dinhi sa Distrito 3 nga nag-umbrella kanato sa pagpalig-on, Senior Ricardo Rizal Carpio, may dapit sa kagabion, o may dapit sa kagabion usab sa iyang katimbang sa kinabuhi, Senyora Santa Barbara, may dapit sa kagabion, o may dapit sa kagabion sa kanang mga balaang espiritu sa upat ka hari nagbantay sa upat ka eskinas kalibutan, Haring Papa Matthew Luca Muanim, may dapit sa kagabion, Senior Lagpicong Guerrero, Senior Jai Pirzal, o ingon man Senior Rakpi, may dapit sa kagabion, may dapit sa kagabion usab Mama Mercy, Mama Luz Biminda Maputi, Luzon, Visayas, Mindanao, may dapit sa kagabion, o sa tanang mga balaang espiritu sa makita o sa dili makita, may dapit sa kagabion, sa tanang mga kaigsunan nga naay katungdanan o sa mga tanang bisita, dili na nako tagsa-tagsaon pa kay para mas makuan pa gyud ta kay daghan pa ang mamumulong, may dapit sa kagabion mga kaigsunan ko. Mga kaigsunan ko, matuod gayud ang mga pulong nga atong nadungog o dalaygon gayud sa mga kaigsunan sa pagsaysay o pagpadasig kanato o hinaot unta nga kining mga pulonga nga atong nadungog mo sulod o motisok sa atong tagsa-tagsa nga mga kasing-kasing o kadi makatayog mata kanato. Ilabi na gayud sa atong mga kaigsunan nga karon pa lang gayud nahiabot sa maong pagtulunan o nag-obserbar pa lamang. Apan mga igsoon ako, nagatuo ako nga tanang panghitabo na agay rason nga nung nahiabot ka mo diri o kita, usa kita sa mga gipangtawag o mga ginayran gayud sa wala pa man ninyo maila o wala pa lang man ninyo makita kung kinsa ang inyong guider spirit, apan kitang tanan ginaubanan na gayud sa atong guider spirit gikan pa man sa atong pagkatawo o hantod karon nga kita galawig aning ibabaw ining aping sa ibabaw sa yuta nga saad mao kanay rason nganong kita nahiabot gayud dinhi sa maong dapit nga kita nagahiusa og nagkahimamatay og nagasugat sa maong adlaw nga kining adlaw ginasakit sa uban kay kining adlaw mao ang adlaw nga timaan nga ang atong magtutudlo o atong amahan ginalutos sa kanhing panahon tungod sa mga pagtuo nga sukwahi sa kanhing mga Hudiyo. Apan mga igsoon, kining adlaw para kanato usa kini kadakong timaan nga kini angay kita mas madasig pa gayud ug angay kita nga mahalipay
Kay tungod kini nga adlaw mao'y timaan nga kita gipangga sa atong buhi nga amahan o iyang gihatag ang iyang kaugalingon sumala sa nasaksihan sa mga kanhing mga kaigsuunan nga sa ilang nahibal-an nga ang atong amahan ila gayong gitamay-tamay o ginapako sa balabag sa krus nga mao kini ang simbolo para kanila sa ilang kadaugan apan wala sila maisayod nga kining adlaw mao day ang dakong simbolo para sa mga tinuod nga kanakan sa atong buhi nga Dios nga amahan nga kita ginatawag o ginausa para masaksihan o madungog ang tinuod o matuod nga maong pagtulunan. O gingon man mga kaigsuonan dugtong sa mga balaod mga kaigsuonan, ang balaod mga igsuon para kanila o para sa uban o para kanato usa kini ka pugong nga kita dili mahimong gawasnon apan mga igsuon kini usa lamang kini ka pagpugong mga igsuon nga kita dili masukwahi. Giyatagan kita og freedom o giyatagan kita og kagawasan sa atong amahan sa pagpili sa angay natong pagabuhaton apan giyatagan kita og mga timaan usab mga igsuon kung ahara kita kutob. Kung kita mahilapa sa maong mga balaod mga kaigsuonan ko, kita naisayod na kini dili makapahimo sa atong amahan o kini naagayoy panubagon o naagayoy maangkon nga mga bahin para kanato mga igsuon sa umaabot nga taknang panahon sa iyang paghukom. Usa mga igsuon imbis nga atong hunahunahon mga igsuon nga kining mga balaod usa ka paghigpit kanato ato na lang kining himuong pagdasig mga igsuon nga pinaagi ani nga mga balaod mao kini ang usa sa mga pamaagi nga mas dali ug mas paspas na to makita ang dalan ngadto sa pagsunod sa atong buhi nga amahan. Tinuod ug matuod gayud ang mga kaigsuonan ko nga lisod ang pagsunod sa dalan padulong sa atong buhi nga amahan. Apan kini nga lisod amahan mga kaigsuonan ko, kung kini nga kalisod mga kaigsuonan ko maghatag kanako o kanato mga kaigsuonan sa dakong kagawasan sa umaabot mga kaigsuonan nga kita magkatapok sa paraiso nganong dili man ako kini agwantahon. Nga bisan pa man kita nagkinabuhi kita aning kalibutan na niagi kita sa mga kalisod apan wala kita may sayod kung asa kita dalon ini. Pero sa pagsunod nato pinagi sa mga balaod mga kaigsuonan ko, lisod matuod apan kabalo kita kung aha kita dalon kung kita magasunod. Apan tungod kay kita aduna pay material o sumala pa sa gingon sa atong igsuon na adap na sa kanhing panahon ang atong mga ginikanan or ang atong kagikan na si Adan o si Eva o si Senior Adan o si Senior Eva, Senyora Eva, balaan na ng mga tao apan sila nakalapas gihapon sa balaod sa atong Diyos nga Amahan. Pero mga igsuon, balikon ko gihatagan kita og kagawasan sa atong Amahan sa pagpili. Unta sa katapusang bahin mga igsuon atong pagpilion ang pagpili sa pagpabarog sa maong balaod nga kini mahimo na gayong malig-on o kini mao na gayod ang matuman sa kanhing panahon. Mga kaigsuonan ko, dili na nako tas-on pa kay aduna pay mamumulong. Dalaygon kaayo sa mga balaang pulong ug dalaygon nga kita nagkay mamatay ug dalaygon sa mga kaigsuonan nga bag-o pang nahiabot o ginaot nga pinaagi sa mga pulong nga atong nadungog. Kini makapalambo sa atong pagtuo o ingon man makapaabre sa atong kasing-kasing o makita nato ang dalan nga atong ginapangita. Dalaygon mga kaigsuonan ko, dalaygon sa mga balaang espiritu. Amen.